Traffic crisis gideklarar sa Sugbo base sa gipasar nga resolusyon sa Provincial Board. Gipanghinaot nga pinaagi niini kapangitaan og solusyon ang nagkabugat nga suliran ug di na mo grabe pa susama sa kauluhan. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno? Dili ikalimod nga nagkabugat ang dagan sa trapiko sa Metro Cebu. Ang kaniadto, pipila ka minutos lang nga daganon nga distansya karon moabot nga halos oras o kapin pa. Kini ang rason sa privilege speech ni Board Member Glenn Soco nga miduso sa resolusyon nga nagdeklarar sa traffic crisis dinhi sa Sugbo. Would raise the level of discussion and participation sa pag-address sa problem. Sa pagtuon sa Japan International Cooperation Agency kun JICA, sa usa ka adlaw halos 1 billion pesos ang alkanse sa ekonomiya tungod sa traffic. Midoble kini sa estimate sa miaging tuig nga moabot 500 million pesos kada adlaw. Gipanawagan ang mga epektibong lakang aron masulbad kini. The economic cost is just one of the factors. Ang social cost, ang health risk sa atong mga kigsuunan, no? Kay in that same report, ang CO2 emissions, regardless og mapun-an ang atong infrastruktura or di musaka man. Samtang gihangop sa Mandaue City official ang deklarasyon sa traffic crisis aron matutukan pa ang problema. Usa sa nasutang makabugat sab sa trapiko sa Mandaue sa higayon nga libkaso na ang oras sa truck ban sa Dakbayan. Alasay sa mga gamit truck ban, ang gikan coming from the north, ang mga truck na maglinya na just boundary sa konsolasyon, kaya di man ang pasudlon. So naglinya na sa mga truck, maabot silang facility, so mas lumubig gikan sila tungod na sa mga truck. Big welcome na ay declaration sa province. Just like sa presidential na or national order of clearing the streets, kaya at least, kuha ba? So supported me. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.